Moabot ang panahon nga ang tubig dili na mo subay sa iyang nagyanan. Mangita kinuktawo nga iyang marumbo, daghang katalagman sumala ni Master. Ang tao mag-antos ug kasakit nga walay sukot. Ang pundok ni Master nga PBCM ra maoy kasiguruhan sa kaluwasan. Kung mangita kag tinuod nga paglaom, pagampo ug paminawa, ang pulong sa Dios nga gikan kaniya nga makaluwas sa ikatulong gubat sa tibuok o kalibutan. Sa mga kigsuonan, hugot lang ta mo barog ligon sa PBCM nga pagtulunan. Ayaw magpalingla sa gipabantayan nga nagdala sa ngalan ni Master. Apan nangawat sa doktrina, sa original nga pagtulunan. Sa PBCM lamang makakapaglagan ang spiritu ang abutang. Magbalingla, apan ayaw kahadlok, tawaga siya. Tawag lang sa ngalan ni Master Tomas Eugenio Senyor. Motabang siya kay siya mao ang Espiritu Santo, ang maluluwas na to. Siya si Master, Espiritu Santo, ang maluluwas na to. Oo, siya si Master, Espiritu Santo, ang maluluwas na to. Mga kaigsunan o mga mahal lamong tigpaminaw, nining tungod karon ano sabkini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Persons Incorporated. Kini ang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kidasig-kasig nga magadapit kaninyo nga unta kamo nakamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas. Diin may magamit na tungpunan sa pagtimbang-timbang nining mga kamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan, mga kamaturan nga gitudlo ni Master Karamo nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man nga referensya nga gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O nining tungora among mainiton pagpaiblo sa mga kaigsunan no sa PBCM kutob sa moabot nining Sibia karon nga atong Sibiyahan nining mga radio station nga
dili na to pagkalimtan ang atong obligasyon sa pagpanglikom para sa PBCM Palace Reconstruction. O gining tungod karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kiniusab niyo igsoon, Brother Debs Rizaba, nangumusta ka ninyong tanan, mga kaigsuonan. Katambayayong nausab ninyo karon ning atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Makauban ka ninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. Ug niya ihatag ko pa kamo sa kabang ministro o ebanghelista. Sa gihapon mga igsoon kaninyo karon ako magiguban ebanghelista Brother Hernaldo Pipi. Ako may niton nga mga pagpanimbaya sa tanan nga mga nagpaminaw nini karon og akong dugang pagpangusta usab sa branch number 29 Matalong Liti sa pamilya Luayon, Kaitong, Muka family, Abinuha family, Tongko family, Kabaktulan family ug sa akong pamilya usab, Pipi Nicoila family kumusta usab og niini karon ihatag ko kamo sa kauban pa nga ebanghelista o ministro. Kumusta og maayong pagpatiling usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magiguban usab kaninyo pinagi sa paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog nining 38 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao mabati ang programa sa PBCM nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi adunay matag Sabado og aduna usab matag adlaw nga Domingo sa inyong pagpatalingog. O dinhi nining maong sibihan karon dinhi sa Liloy, Zamboanga del Norte mga kaigsunan. Mabati ninyo ang programa namo sa PBC mga langit ng lamdag sa kinabuhi matag Domingo kita sa inyong pagpaminaw. Alas 9 ngadto sa alas 10 ang takna sa Kabuntagon dinhi sa DXRJ FM. Usa kumusta kaninyong tanan nga nagasunod dinhi karon nga pagpatalingog dinhi karon nga takna dining sibihan sa inyong pagsunod. O sa tanan nga mga miyembro sa pagtulunan sa PBCM, dili na ito pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom. Nga atong kining gisaulog katulo sa usa ka tuig, mao kini ang Marso 10, Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Busa giawag ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong niining mga higayuna. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City ang atong programa? Mabati ninyo kami matag Domingo dinhi sa sibihan sa RPN Dixkio, Radyo Ronda. Alas 12 ngadto sa launa ang takna sa gapunon o adunay pagsubli dinhi sa matag adlaw Martes ug Huwebes. Alauna imidya ngadto sa alas 12:30 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa o usab makita kini sa YouTube mga higalag mga kaigsunan. O dili karon nga inyong pagbatalingog sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa DXRJ FM dinhi sa Liloy. Kining mga programa gitagaan kining kinabuhi sa atong mga kaigsunan. O sa nini mao ang atong chapter president mao si Brother Hernaldo Pipi. Usa nga naghatag og kinabuhi nini. Usab ang naghatag usab pag-sponsor ning atong programa. Usab ka chapter president at the same time evangelist Brother Felix Narti. O usab ang nag-sponsor usab ang vice chapter president ng atong igsoon mao si Brother Joselito E. Falcone. Ato usab gipangumusta si Attorney Ramil G. Carrion ang atong PBCM Legal Counsel. Kumusta kayo mga attorney? Ug-usab alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brad Ronnie. Mao kini 0917-811-8882. O alang sa mga kaigsunan nato no, kung nagalantaw kamo sa tong video, makita ninyo ang atong mga bag-ong basahon sa PBCM. Ug-usab ang uban para itong mga basahon, makita gyapon ninyo kung nagalantaw kamo sa atong video. Ug-usab kuha na kamo og copies nini, available na kini dinhi sa atong main branch dinhi sa San Antonio Hasan, Misamis Oriental. Ato usab nga gi-acknowledge o gipasalamatan ang atong chapter president dinhi sa IPIL Zamboanga Sibugay nga diin maoy nag-facilitate sa ato ang mga panginahanglanon dinhi sa atong pagbisita. Kumusta kaninyo kanimo chapter president Brother Bernabe Bala uban sa imong pamilya nga nagasuporta usab sa gimbuhaton nga gidumalaan sa ato ang executive and vice president Reverend Charlie Eugenio. O dili gayon na aron sa paghisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Kini karong higayon na mga mahalamong tigpaminaw nga nagsunod nining maong radio station. Ang amo karon nga pagadadon mo kini ang tulo ka dagkong panahon sa pagpangalagad. Una, adunay pagpangalagad sa panahon sa Israel nga mao ang hugna diha sa kang Hiuba nga mga pagpamatod
ikadong hugna sa panahon sa atong Ginoong Kristo diin siya nagtukod og Iglesia ni Kristo. Ang ikatulong hugna karon nga panahon sa pag-alagad sa Espiritu Santo nga gidumala sa katumaran Master Tomas D. Eugenio Sr. nga sa pundok mao kini ang PBCM. O ang kadaghanan wala masayod nga aduna bra tulo ka dakong panahon sa pagpangalagad o pagpamatuon. Tungod kay ang kasayuran nini sa sama nga pagkagi sama sa usa ka balay. Ang nasayod lamang sa sulod sa maong panimalay dili katong nanumbalay kay partial man iyang hibaluan. Pero sa kanitubukan nga sulod sa panimalay sa kwarto only ang tag-iya lang yun. Labi na ang silingan sa balay. Busa sa pagkaagi nga ang nasayod sa panimalay, ang tag-iya sa panimalay, busa ang nasayod nga doon na di ay tulo ka dagkong pagpangalagad, mao lamang ang PBC. Mao na nga among gibukas niya para malamdagan yung kaugalingon ug matimbang-timbang kining among mga pagpamatod karon tungod kay sa daghan nga mga relihiyon karon nga nagpamatod kada usa nag-angkon man gyud og sila'y matuod. Pero nining fundamental nga among ipakita mahibaw-an nato. Ang atong unahon, Brother Iber, tungod kay sa gitawag og Pentateuch nga buti pasabot the five books of Moses nga gitawag kini og Torah sa Hebrew. Adunay 5 ka basahon, Henesis, Exodo, Levitico, Numeros ug Deuteronomio. Og ang usa sa basahon nga sinulat ni Moises mao ang gitawag og Henesis. Unsa ba ang kahulugan, Brother Iber, sa pulo nga Henesis? Ni Arib atong pagkabasahon sa kini nga referensya kining gitawag Merriam-Webster Dictionary or Merriam-Webster Dictionary kung unsa ang kahulugan nining pulo nga Henesis or Genesis. Matod pa dinhi sa mao nga referensya atong mabasa Genesis or Henesis, the origin or coming into being of something, nga kung sa Cebuano ang gigikanan o pagkahimo sa usa ka butang. Mao kana Reb? Busa ang pasabot ni sa pulong Henesis nga basahon ang origin o original. Kung sugdo nato dinhi sa original, nalangkob na gikan sa Exodo, gikan sa Henesis, Exodo, Levitico, Numeros ug Deuteronomio. So siyo nato sa original nga gitawag og Henesis. Mga malamong mga kaigsunan o mga tigpaminaw nga nagsunod niini karon, ang unang hugna sa panahon nga pagpamatod, diya lamang nagsugod sila sa pag-ila kang Hiyuba. Og dili sa ilang panahon nga giila sa unang hugna nga naa solamente lugar gibutang nga naa si Hesukristo ug ang Espiritu Santo. Bisan tuod ana ka ng tulo ay nagatuo man kami sa tulo ka persona, pero matag usa Dios niya na. Pero matag unang hugna nga panon ang ilang gipaila mao gayon si Hiyuba, dili ang Espiritu Santo, dili ang atong Ginoong Hesukristo nga halos nailhan sa kadaghanan. Hay nang priba, Brad Hernan, sumala sa nakasulat sa Biblia. Ang pribaribiri naa sa Henesis sa Kapitulo 4, versikulo 25 hangtod sa 26, mao kini ang atong mabasa. Og ila pag-usab ni Adam ang iyang asawa, ug kini nanganak og usa ka anak nga lalaki, ug gitawag niya ang iyang ngalan si Set. Kay ang Dios miingon, siya nagatudlo kanako og usa ka kaliwat nga ilis ni Abel nga gipatay ni Cain. Ug ang Set usab natawo ang usa ka anak nga lalaki, ug gitawag niya ang iyang ngalan si Enos. Unya ang mga tao nagasugod sa pagtawag sa ngalan ni Hiyuba. Nakita na to nga niadtong panahon na ang mga tao nagsugod pag-ila kang Hiyuba. Diin nabasa sa Henesis kagitawag sa kahulugan sa gitawag og Merriam-Webster Dictionary, nagpakita nga sa origin o original. Nagsugod din sila pag-ila kang Hiyuba. Nakaila sila kang Hiyuba, dili sa Espiritu Santo, dili sa atong Ginoong Kristo.
Og niya nang tungura, mayong masayran, kung si Yuba mo ilang gisugdan sa pag ilan niya na, nagtawag sila sa ngalan ni Jehovah, sa ubang pagkatawag niya na Yahweh, diya usab niya nang tungura, nagsugod ang pag-preach o pagwali sa ngalan ni Jehovah o kod Yahweh. Unsay puriba niya na abradron? Okay, baniyang prueba Reverend nga diyan ang sinugdan ang pagtawag diha man pagahimon kang Jehova mao pud ni ang giingon nga diha magsugod ang pagwali og ang pag-preach. Ang Biblia nga atong gamiton kining Young's Literal Translation, YLT Bible by Robert Young. Sa Genesis chapter 4 verse 25 and 26 sa gibasa ni Brad Hernan diri nako basahon ang giingon. And Adam again knoweth his wife, and she beareth a son, and calleth his name Seth. For God hath appointed for me another seed instead of Abel, for Cain had slain him. Sa ato pang pinulungan din sa 25 nga bersikulo gingon, og nakaila pag-usab si Adam sa iyang asawa, og nanganak siya og usa ka anak nga lalaki, og gihinganlan ang iyang ngalan si Seth. Kaya ang Dios nagpili kanako og lain nga kaliwat, ilis kang Abel, kay si Cain ang nagpatay kaniya. Chapter 4 verse 26 din sa Genesis, no? And to Seth, to him also a son hath been born, and he calleth his name Enos. Then a beginning was made of preaching, katulugan pagtawag, in the name of, sa gingon mo Reverend, dili kang Jesus Christ, dili usab sa Holy Spirit, kundi in the name of Jehovah. Sa atong pinulungan, giklaro, og kang Seth, kaniya usab na taong usa ka anak nga lalaki, og iyang gitawag ang iyang ngalan nga Enos, o niya ang usa ka sinugdan gihimo sa pagwali sa ngalan ni Jehovah. Matinaw nga sa sinugdan sa pulong nga Henesis sa original, nakita nato nga dili ang atong Ginoong Kristo di ang Espiritu Santo maoy ilang gigamit sa pagtawag sa ngalan niya na. O dili ang pagtawag sa ngalan mao si Jehovah o kon Yahweh. O ni ana ngalan nga Jehovah, mausab ka na ang ilang giwali sa pag-preach nila. Di modo, wala kami nagbaka kay mo man kini ang unang hugna sa panahon nga pagpangalagad sa pag-ila og Dios. O karon, niining tungura usab, diha usab nagsugod ang pagsimba nila sa pag-alagad sa Dios kay niadtong panahon na si Jehovah o kon Yahweh man ang gipailan niya na pinagi sa pagwali o pinagi sa pagtawag sa ngalan si Jehovah o sa pagsimba. Unsay puriba, Brad Dever, sumala sa Biblia? Ni Areb, atong pagapuribahan dinhi sa Biblia nga gitawag Mayong Balita Biblia nga may imprimatur Ricardo J. Cardinal Vidal sa maurang gyapon Genesis 4 bersikulo 25 ngadto sa 26 nga sa kini nga bersyon sa Biblia pagsampit na ug pagsimba ni Yahweh ang gipasabot dinhi. Atong pagkabasahon sa bersikulo 25 nagaingon na sa maurang gyapon nga basahon. Maulang gyapon nga kapitulo ug bersikulo. Maurang gyapon nga kapitulo o bersikulo matod pa dinhi. Unya nakighilawas na usab si Adan sa iyang asawa ug si Eva nanganak og batang lalaki. Si Eva mingon, gihatagan ako sa Dios og anak ilis kang Abel nga gipatay ni Cain. Busa ginganlan niya ang bata. Si Seth may anak nga lalaki nga ginganlan niya Enos. Nagsugod ni adtong panahona ang mga tao pagsangpit o pagsimba sa ngalan ni Yahweh. Di nakita na ito nga si Yahweh o Jehovah mo'y ilang gisangpit o diha nagsugod o pagsimba. O nahibaluan nato nga sa unang hugna sa panahon, ang katawhan lamang nga Israel mo'y gihatagan sa katungod sa pagsimba, sa pagkahinatag sa kasubuan o sa mga kabalauran o sa pagkainanak sa Dios. O kung gusto kang musimba o mualagad, kinahanglan nining tungura magpasakop ka sa Israel. Hain ang puriba, Brad Hernan, sumala sa Biblia. Ang puriba Reverend atong basahon sa Roma kapitulo
9 bersikulo 4 mao kini ang ato mabasa. Sila mga Israelinhon og mailahang pagkainanak, ang kadungganan, ang mga pakigsaad, ang pagkahinatag sa kasuguan, ang pagsimba ug ang mga saad. O nakita nato na ang pagkahinatag sa kasuhan o ang pagsimba o ang pagkahinatag sa kasuguan tanan, sila lamang ang gihatagan og katungod, ang gitawag og Israel. Kung atong susiyon sa Biblia, Brad Deber, kinsa ba kining Israel nga ipakita nga nailaha ang pagkainanak, ang tanan nga mga kadungganan, ang pagkahinatag sa kasuguan o ang mga pagsimba sumala sa nakasulat sa Biblia. Kung kinsa ka ng Israel red, mao ka na ang gipili sa Dios o siya mismo ang nagtukod ni ana nga katawhan red. Ni atong pagapribahan dinhi sa ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 10 niya ikamato sa bersikulo 24. Ingon niining nakapahayag, "Og ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel, og magapahamutang kanila aron sila makapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit og dili na mabalhin. Ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan." So prueba nga si Ginoong Jehova ang iyang gipili nga katawhan mao ang Israel. Ug ang prueba nga siya mismo ang nagtukod nini niya atong pagapruibahan sa bersikulo 24. Ingon niining nakapahayag sa ikaduhang Samuel gihapon sa kapitulo 7. "Og ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan ug ikaw Jehova mahimong ilang Dios." Nakita nato mga kaigsunan o mga mahal nga tigpaminaw nga kanunay magsunod nining maong radio station nga ang Israel gipilian ay sa Dios og dapit nga ang maong dapit dili na sila mabalhin. Sa ato pa ang katawhan sa Dios ang ngalan Israel, ang Dios mismo ang nagtukod niya na. Busa siya mao ang gitawag o gisangpit o gisimba niya ng tungura, dili si Jesucristo o dili ang Espiritu Santo. Na kining pulo nga Israel nga gitukod ni Jehova nga iyang katawan sa unang hugna nga panahon dadron sa pagpangalagad. Kini bang Israel mao bagid kini ang official nga pangalan sa katawhan sa Dios, ngalan sa katawhan ni Jehova o kon Yahweh, brethren? Mao gina ang official nga pangalan sa katawhan nga nagasimba og nagawalis ngalan ni Jehova Rebren. Og ang prueba akong basahon dinhi sa unang hari kapitulo 18 bersikulo 31 mo ni ang tong mabasa. Og si Elias mikuha og napulo og duha ka bato sumala sa gidaghanon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob nga kanila midangat ang pulong ni Jehova nga nagaingon, ang Israel mamaoy imong ngalan. Busa matinaw nga kung hisgutan gani nato ang unang hugna nga panahon, dili gyud si Jesucristo ang giwali. Kundi solamente si Jehova o Yahweh ang giwali o ang may katungod niya na mao lamang ang gitukod niyo ba nga katawan ang Israel. Karon, usa sa mga leader sa Israel mao si Moises. Giwali ba gyud si Jehova kay mao man ni ang kisgutan kaganina sa nabasa nato sa Henesis sa sinugdan sa kapitulo 4 bersikulo 25-26 labi na sa Young's Literal Translation o sa Biblia nga Katoliko, may malita Biblia nga may imprimatur ni Ricardo J. Cardinal Vidal. Mao gyapon nga kapitulo 4 ang bersikulo 25 ug 26. Nakaron, kung iwali nila si Yahweh o kon Jehova, Brother Hernan, may titulo ba ang atong Ginoong Jehova sa ilang pagwali sa pagtugan nila? Doon na rebring, doon ay titulo si Ginoong Jehova sa ilahang panahon sa ilahang pagmantala. Ang prueba atong pagkabasahon sa Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 3 hangtod sa 4 mao kini ang atong mabasa. Kay gamantala ko ang ngalan ni Jehova pakadakuon ninyo ang atong Dios mo ang iyang titulo. Ang bato ang iyang buhat hingpit man. Kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid,
Dios sa pagkamatinumanon og walay kasalanan siya matarong og matulid. Oh, nakita nato nga siyo bagiwali matod pa ni Moises para kadakuon ninyo ang atong Dios, ang bato, ang iyang buhat hingpit man. Kay matod pa na kay igamantala ko ang ngalan ni Jehova. Nga naman, kay niining hugnaa si Jehova mao ang giila sa katawhang Israel. Busa mao lamang ang gihatagag katungod sa pagsimba sa Dios. Kung gusto ang tao mo simba, mo itong giwalihan para masulod sila o mapasakop sila sa Israel. Unsay katuyuan pa nganong giwali gyud pod Brad Ron ang Jehova ug ang responsibilidad nga mao'y nagwali ang katawhang Israel. Kay lisod man pod nga ang magwali-wali dili mao ang katawhan sa Dios. Okay, niya pa ang gidugang pahayag sa Biblia, Reverend, ang katuyuan, yan ang panahon nga diin ang katawang Israel, ang ilang gimantala o giwali, mauragyod ang ngalan ni Jehova. Basahan ako sa Biblia, din sa ikaduhang Samuel, Kapitulo 7, versikulo 22, ang giingon. Busa ikaw dako, o Jehova, nga Dios. So, ilang gipamatudan si Jehova, Dios niya, dako si Jehova nga Dios. Kay walay lain sama kanimo. Ni adunay laing Dios gawas kanimo, sumala sa tanan nga among nadungog sa among mga igdulongog. Busa matinaw nga ang ila diayng giwali o sa langyod si Jehova mao ang dako nga Dios sumala sa naipakita lugar sa nakasulat sa Biblia. Unya karon kay si Jehova man mao ang giwali sa atong nakita sa Deuteronomio 32:3 o 4. Karon unsay tumo nganong giwali para dili maghiusa o maiusa, Brother Ver, sumala sa Biblia? Siyempre, Reb, para maghiusa mo ang purpose sa pagwali. Din ito pagabasahon sa Deuteronomio, Kapitulo 13, versikulo 4. Ingon niini ang nakapahayag. Magalakaw kamo, sunod kang Jehova, nga inyong Dios, o kaniya, mga hadlok kamo, o magabantay sa iyang mga sugo, o magasugot sa iyang tingog, o kamo mag-alagad kaniya, o managhiusa ngadto kaniya. O mo na'y purpose sa Dios aron kung gusto man kang moalagad, makabaton kag kasuguan o makabaton ka sa mga saad o mahimong may pagkaanak ka o maianak, kinahanglan magpasakop ka sa Israel o makighiusa ka. Pero ang katawang Israel nga iyang gitukod tungod ba kay iyang gipaboran kay daghan ang katawang Israel, Brad Hernan, sumala sa Biblia? Dili, Reverend, gani sa Biblia giingon kana sila mao ang labing diyutay pamatud adta kana og basahon ta ang Biblia sa Deuteronomio lamang gihapon sa kapitulo 7 bersikulo 6 hangtod sa 7 ang atong pagabasahon. Kay ikaw mao ang katawhan nga balaan alang kang Jehova nga imong Dios. Si Jehova nga imong Dios nagpili kanimo aron nga mahimo ikaw nga usa ka katawhan nga iyang panag-iyahon. Labi kay sa tanan nga mga katawhan nga ania sa ibabaw sa naong sayuta. Si Jehova wala mahigugma kaninyo. Ni magpili kaninyo tungod kay kamo labing daghan kay sa tanang mga katawhan. Kay kamo mao ang labing diyutay sa tanang mga katawhan. Busa kung mag-ilatag katawhan sa Dios, kung daghan man na, walay question, maka na sa Dios, pero dili mapapasiyatab. Nga ang ilhanan, ang pagkadaghan lang yun, kay kung mao, nga anong gipili man niya ang Israel, dili tungod daw kay sila daghan, sapagkat sila man gani kuno ang labing diyutay sa tanang mga katawhan sa tibok nga yuta. Busa makita nimo nga pagkakatawhan ka sa Dios, katawhan ni ka. Dili nagbase sa gidaghanon o kagamay rahon ninyo. Gamay ra lugar. Mo nang atong gipakita sa Biblia. Karon, tungod kay ang iyang katawhan mao man ang Israel. May giila pa ba siyang laing katawhan Bardron o wala na ang iyang katawhan nga Israel? Sa Biblia, Reverend, wala nagigila pa ang Dios nga siyo nga katawan. Kadto lagid nga Israel nga din siya mo'y nagtukod. Muna importante nining kapanahonan nga una nga ang tao mahiusa diha sa Israel para ma-recognize kang Israel lang mao ang pagailon sa Dios nga iyang katawan. Ang prima basahon ako dinhi sa Amos, Kapitulo 3, versikulo 1 ngadto sa 2, gingon. Pamatia kining pulong nga gipamulong ni Jehova batok kaninyo o mga anak sa Israel.
batok sa tibok nga banay nga gikuha ko gikan sa yuta sa Ehipto nga nagaingon, kamo lamang ang akong giila sa tanang mga kabanayan sa yuta, busa pagaduahon ko kamo tungod sa tanan ninyong mga kasalanan. So reperado kining giingod, kamo lamang sa katawang Israel. Unsa man, ang akong giila sa tanang kabanayan sa yuta. Nganong ato kining gikuha nga fundamental aron sa pagpahayag mga kaigsunan. Aron masabtan nato nga pagkakataon sa Dios usa lang gid na kapagtulunan kay kung ang Israel ining panahon na karon sa panahon kang Kristo kung naa na maglibog ta kay daghan mo ron pagtulunan niya Hesukristo lang ang dadon. Ha? Na unsa man aron pag-ila sa tanang nagwali Kristo unsaon pag-ila na. Busa masabtan nato nga sa unang panahon, sa unang hugna, Israel lang yun ang pundok nga gitukod sa Dios. Busa og ang Israel kay mao may katawan, mao lamang usab ang may Dios sumala sa nakasulat sa Biblia. Other than that, nga magpakakatawan sa Dios, wala na. Ang Israel lamang may giila nga ang katawan o ang Israel lamang mao ang may Dios. Ay nang prueba, brother, sumala sa nakasulat sa Biblia. Niya ang prueba rin, din na ito pagabasahon sa ikaduhang hari, Kapitulo 5, versikulo 15. Ingon niini ang nakapahayag. Og siya mibalik ngadto sa tao sa Dios. Siya og ang tanan niyang kauban. Og mianha og mitindog sa iyang atubangan. Og siya miingon, ani akaron, ako nahibalo nga walay Dios sa tanang yuta, gawas sa Israel. Bisag diya rata kutob. Nabay Dios sa tanang yuta. Brother, sa imong gibasa? Wala, gawas lamang sa Israel. O ang Israel nga may Dios, mao kana ang katawhan sa Dios, mga kaigsunan o mga mahal lamong tigpaminaw nga nagsunod dining maong radio station. Karon, og sa Israel, una gyud nga ipaila, pailhon nimo sa kamaturan sa pagtudlo ang imong yung anak. Tudloan nimo. Kay aron maoy ilhon ka ng imong gitulo, dayon ang uban na dayon, pero priority ang imong nasa sulod sa pamilya para makaila sila nga mao ni ang Dios dining hugnaa. Hay nang priba, brethren. Okay. Ang pre-baribirin basahon ako, dinis sa Deuteronomio, Kapitulo 6, versikulo 4, ngadto sa 8 nga akong pagbasa. Gingon, magpatalingog ka, o Israel. Si Hioba nga atong Dios, mo'y usa lamang ka Hioba. Og higugmaon mo si Hioba nga imong Dios sa bugkos mong kasing-kasing, og sa bugkos mong kalag, og sa bugkos mong gahom. So, nagi paghigugmas Dios dining unang pagpangalagan. Og kining mga pulong nga gisugo ko nining adlaw magapaibabaw sa imong kasing-kasing. Og igatudlo mo kini sa dakong kakugi sa imong mga anak, og magasulti ka mahitungod niini sa magalingkod ikaw sa imong balay, og sa magalakaw ikaw sa dalan, og sa imong paghigda, og sa imong pagbangon, og ihigot mo kini nga timaan sa imong kamot, og mamahimo kini nga mga timaan sa agtang sa tunga sa imong mga mata. Busa klaro nga gitinaw nga sa pagtudlo sa mga anak, dili gyud si Hesukristo, dili usab ang Espiritu Santo. Kay sa versikulo 7, kapitulo 6, giingon ngani, og igatudlo mo kini sa dakong kakugi sa imong mga anak. Si Hioba nga atong Dios, may usa lamang ka Hioba. Unya igatudlo mo kini sa dakong kakugi sa imong mga anak, og sa makasulti ka may tungod dinhi, sa magalingkod ikaw sa imong balay, og sa magalakaw ikaw sa dalan. Kanang mulakaw ka na sa dalan, outside na sa imong pamilya. Kato, mauna na ang pagmisyon lugar, pagpaybalo, pagpasayod lugar sa mga katawan, nga aron maghiusa di kang Hioba, og may giwali, og may ilang ginasimba. Ni anang unang hugna nga panahon nga atong naibalon sumala sa kasaysayan. Pero mga mahal lamong tigpaminaw, diin mang dapita si Kristo nganong nilusot man. Ha? Nilusot ang atong Ginoong Kristo tungod kay ang pagtudlo o pagpreaching kay kanang pagpreach God, pagtudlo man animo nga mao ni ang panahon nga alagaron nato si Hioba o Yahweh. Nganong nitungha ang ikaduhang hugna sa panahon sa atong Ginoong Kristo,
tungod kay ang unang panahon sa pagwali kang Jehova adunay pag-cut off. Unsay priba brother nga adunay pag-cut off sa wali na sa pagtudlo sa ngalan nga Jehova o kun Yahweh. Kung ano nga si Yuba dili na itudlo O ngano nga adunay Hesukristo nga doon na sa Kristo mutungha. nga moabot nga mutungha tungod kay magbuhat siya ko sa kabag-ong tugon uban sa balay sa Israel. Ang priba atong pagbasahon sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 kama 34 mao kini Reverend. Aniya karon ang mga adlaw moabot na nagaingon si Yuba nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. 34 og sila dili na gayud magatudlo ang tag sa katao sa iyang isig katao ug ang tag sa katao sa iyang igsuon sa pag-ingon. Ilhon mo si Jehova kay silang tanan managpakaila kanako gikan sa labing yutay kanila ngadto sa labing dako kanila nagaingon si Jehova. Kay pasayloon ko ang ilang kasalanan ug dili na gayud hinumduman ko ang ilang sala. Busa matinaw nga ang Israel nga iyang mga katawan mo gisultihan daan. Wala pa man taan ng panahon na iyang gihatagan og pagpasabot nga nagbuhat na siya og bag-ong tugon. Nga sa bag-ong tugon dili na itudlo ang iyang ngalan nga ipaila pa sa isig katao o sa igsuon. Nga ilhon siya ba tanawa o pamalandungi. Kano di naman itudlo siya ba nga Diyos man na? Ang mga katauhan o ang mga nagawali, wala sila masayo din nga mo kini ang pagpatapos na sa kapanahonan ni Jehova nga di na itudlo ang iyang ngalan. O kay di naman itudlo ang iyang ngalan, adunay musunod na dayon. Kay kung padayon ang waling Jehova, unya musunod po kang Kristo, magsapaw lugar. Ang sadaang tugon nga wali nga Jehova kapag simba o sa panahon kang Kristo. Busa, gitagaag luna nga diha taman lugar ug ang ilanan nga dili na panahon kang Jehova pagmutungha na ang kapanahonan ni Kristo. Busa sa Biblia gitang na ang atong Ginoong Kristo nga mulutaw. Pero dili abilidad sa Biblia nga sa pagtagna ibutang ang ngalan. Ayon ang priba brethren. Okay, Reb, ang priba Reverend sa tagna sa atong Ginoong Kristo nga kini siya sa pagtagna gingunig kauban ni sa Dios. Atong basahon sa dinhi sa Zacarias kapitulo 13 bersikulo 7 ang atong mabasa giingon. Pagmata na o espada batok sa akong magbalantay sa karniro ug batok sa tao nga akong kauban nagaingon si Jehova sa mga panon. Samari ang magbalantay og ang mga karniro managkatibulaag og pabalikon ko ang akong kamot batok sa mga magagmay. Sumao ni ang tagna Reverend mahitungod sa magbalantay sa karniro nga pagasamaran nga matud pa sa pagpahayag sa Biblia, tao daw na nga kauban sa Dios nga si Jehova. Busa matinaw nga dunad ay tao nga kauban ni Jehova. Pero bisan taliwala nga kauban during the time of Israelites, wala ni i-preach ning iyang kauban. Gipahibalo lang ni nga nay kauban. Gitawag kinig magbalantay sa kaniro pero pagasamaran. Sa pagkatuman na kining tagnaa ba, Brad Hernan? Gikutlo ba ni Jesucristo kining dapit sa Zacarias kapitulo 13 bersikulo 7, Brad Hernan, sumala sa Biblia? Oo, Reverend, gikutlo ka na sumala sa Biblia sa Mateo kapitulo 26 bersikulo 30 hangtod sa 31 ang atong pagbasahon. Ug sa nakaawit sila usa ka awit. Sila nangadto sa bungtod sa mga olibo unya si Jesus mingon kanila. Karong gabi na kang tanan managpanibog tungod kanako kay nahisulat kini nga nagaingon pagkasamaran ko ang magbalantay ug magakatibulaag ang mga karniro sa panon. Doon na kanay footnote nga dayon sa ubos nga bahin atong mabasa ang 26:31 nga gikutlo gikan sa Zacarias kapitulo 13 bersikulo 7 mao kana Reb. Busa matinaw nga gikutlo sa atong Ginoong Jesucristo kini sa nakasulat sa Zacarias. Nakaron nga siya gid na nga magbalantay nga pagasamaran kay tinud man nga siya man ang magbalantay kay giangkon man sa atong Ginoong Jesucristo gani kana sa Juan kapitulo 10 bersikulo 11 nga siya mao ang magbalantay sa karniro. Pero sa ubang hubad na kung si Kristo man na kini bang Zacarias
13 city sa ubang hubad sa Biblia, gitinaw ba nga siya ang puli sa atong Ginoong Jehova o Yahweh tungod kay dili na itudlo ang ngalan ni Jehova. Mao ni ang pagpalusot sa ikadanghugna nga panahon sa atong Ginoong Kristo, brother. Oo, Reb, siya mismo ang musunod o mupuli ni Ginoong Jehova. Matod pa din sa kinilang nga Biblia nga itong pagabasahon, Reb, kinigitawag na itong English Standard Version o ESV, binigapon sa Zacarias 3:7 o sa kini nga Biblia, Zechariah chapter 13 verse 7, ingon nining nakapayag, na ay hiding din the shepherd struck. Dayon sa ubos, nagaingon, awake o sword against my shepherd, against the man who stands next to me, declares the Lord of hosts. Dugang pa, strike the shepherd, and the sheep will be scattered. I will turn my hand against the little ones. At kung sa Sibano, ingon nining nakapayag, naihiding na to dining mabasa, gihampak ang magbalantay. Dayon sa ubos, pagmata o espada batok sa akong magbalantay, batok sa tao nga nagbarog, sunod nako, nag-ingon ang Ginoo sa mga panon. Dugang pa, patya ang magbalantay, ug ang mga karnero magkatibulaag. Akong ibalik ang akong kamot, batok sa mga gagmay. Busa matinaw mga kaigsunan, mga mahal lamang tigpaminaw, nga sa gitawag nga Biblia nga ESV kon English Standard Version, nakita nato nga giingon, awake o sword against my shepherd, against the man who stands next to me. Di, mao dito'y mubarog, mutindog lugar kay bali, puli sa atong Ginoong Jehova. Di, nakita nato si Kristo man na, mao man ang tagna kay gikutlo man na sa atong Ginoong Kristo ng Zacarias 13:7 sa pagkutlo sa Mateo 26:30 ngadto sa 31. Na tungod kay si Kristo mo ay puli, mo nang nito nga, agas lang mo puli og dili ikat up ang unang hugna nga panahon sa pagpangalagan. Nakaron, aduna ba'y dugang tagna ang atong Ginoong Kristo para sa pagpatunga, pero dili abilidad nga kung sa tagna ibutang ang ngalan unya naba po'y titulo. Kay kung siyo ba giwali dito ang tao magsimba, aduna may titulo niya nga bato. Ang atong Ginoong Kristo aduna ba'y titulo pod sumala sa tagna, pero walang ibutang sa tagna ang ngalan nga Hesus Badiran. Doon na Reverend, basahon ta ang Biblia sa Isaias, Kapitulo 28, versikulo 16. Busa mao kini ang giingon ni Jehova aniya karon, gibutang ko didto sa Sion alang sa usa ka patukuranan, ang usa ka bato, ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang sa patukuranan nga malig-on kadtong mutuo dili magadali. Adunay tagna nga bato sa pamag-ang nga gipahalo na dito sa Sion. Nga sa listahan sa mga pulong sa Biblia ang Katoliko nga ma-imprimator Julio Cardinal Rosales, una, ang Sion, bukid sa Jerusalem. Ikaduha, gitawag ka na og laing ngalan sa siyudad sa Jerusalem. Busa ang Sion, Jerusalem, didto ipahalo na ang bato sa pamag-ang. Pero may pabala na dan nga kadtong mutuo, dili magadali. Nakaron, pagkatuman na niini, gipailaba kini sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo Bardron kung kinsa kining bato sa pamag-ang? Gipaila Reverend, og si apostol nga si Pablo isip usa sa tinun-an ni Kristo mo ay nagpahayag nga ang atong Ginoong Kristo mao ang uluhang bato sa pamag-ang. Diri sa Episo Kapitulo 2 versikulo 20 ang giingon, kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles ug mga propeta, nga niini si Hesukristo mao ang uluhang bato sa pamag-ang. Busa matinaw nga ang atong Ginoong Kristo gipatinaw sa iyang mga tinun-an, din sakop sa sulod sa mga panimalay niya kang Kristo. Nga si Kristo day mao ang bato sa pamag-ang. Pag-abot na sa atong Ginoong Kristo, unsa iyang gihimo sa atong Ginoong Kristo, Berdeber? Ang gihimo ni Ginoong Hesukristo, Reb, nagtukod siya iyang iglesia. Atong pagabasahon dinhi sa Mateo Kapitulo 16 versikulo 18, ingon nining nakapahayag, og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, ug sa ibabaw niining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Kung mao ang gitukod sa ikaduhang hugna na nga panahon, iglesia.
mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan. O kung sa ngalan ni nga iglesia nga iyang gitukod Brad Dib, sumala sa Biblia. Iglesia ni Cristo Reb atong pagkabasahon dinhi sa Roma kapitulo 16 bersikulo 16 ingon niini yung nakapahayag, pagpangamustahay kamo ang usa sa usa pinaagi sa balaan nga halok. Ang tanang mga iglesia ni Cristo nangumusta kaninyo. Nakita nato mga kaigsunan, mga mahal namong tigpaminaw nga nagsunod dining maong programa. Gitukod ni Kristo ang iyang pundok iglesia, siyang founder. O ang tawag iglesia ni Kristo. Dili pares karon nga nakapakadaghan lain-lain nga ngalan Kristo lang dayon. Kung ang pagkatinuod ilhon Kristo, wa na tinuod na, pero ang tawag din iglesia ni Kristo. Pero kung iglesia ni Kristo man, katong original nga iglesia ni Kristo nga gitukod ni Kristo didto sa Jerusalem nga sa laing pagkasulti Sion. Sumala sa nakasulat sa Biblia. Nan karon aron mausa diya sa maong pundok badron. Giwali ba o maubag yun ang pasudlan ang iglesia badron nga gitukod ni Kristo? O niya kining iglesia doon na ba ilaing tawag o niya daghan bang iglesia sumala sa pagtugan sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo nga nakaila sila sa pundok nga gitukod ni Kristo badron? Okay, tubago na ito, Reverend, ang mga pangutana, pinagis pagbasa sa Biblia, din sa Kolosas, Kapitulo 3, versikulo 15, ang gingon. Og pahariya ang kalinaw ni Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing, nga ngadto sa maong kalinaw, kamo sa pagkatinuod, panagtawag diha sa maurang usa, kalawas. Pila kalawas ba doon sa imong nabasa nga diha tawagon ang maong mga tao? Sa Biblia, matinaw, Reverend, usa lang kalawas din diha gitawag ang mga tao. Unsa ba ang lawas ba doon? O kinsa ang ulo sa mong lawas din diha gitawag ang maong mga tao? Walay lain ang atong Ginoong Kristo mao ang ulo sa lawas nga gihubad kining lawas mong iglesia ug ang prueba, Reverend, basahon ako sa Biblia sa Kolosas Kapitulo 1 versikulo 18 ang gingon. Siya ang gipasabot si Kristo mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Busa sa kadung hugna nga kapanahonan, Reverend, undo na may pagtawag aron mahiusa, diha lang sa usa ka lawas nga gihubad mao ang iglesia. Sa unang panahon, ang katawang Israel nga gipanag-iya sa Dios nga sinagtukod, usa ra pod na gyud ang katawan, mao ra pod ang Israel. Busa dili di ay kay maglibog kita karon nga dili kay daghang mga lawas o daghang iglesia. Sa panahon kang Kristo ang midaghan na ang mga bahin o membro, pero usa lang sila kapundok. Nakaron, tungod kay ang gisgutan na to ang ikaduang hugna na mga panahon, Brad Hernan. Sa ikaduang hugna nga panahon, ang ilang sentro nga pagwali, si Jehovah ba ang ilang giwali? Ang Espiritu Santo ba ang giwali sa panahon sa ikaduang hugna diya sa atong Ginoong Kristo nga nagtukod og iglesia, Brad Hernan? Dili si Jehovah, Reverend, dili pod ang Espiritu Santo, kung dili si Kristo mao ang ilang gisangyaw o ang ilang giwali, Reverend. Ang prueba niya na atong pagbasahon sa Kolosas Kapitulo 1 versikulo 27 hangtod sa 28 ang atong pagbasahon. Gibutan sa Dios ang pagpailangat to kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintil. Ang tinago nga si Kristo ana kanyo ang paglaom alang sa himaya. Siya mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao ug sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam aron among ikapaatubang silang tanan ingon nga mga hingko diha kang Kristo. Busa matinaw nga sa panahon sa ikaduang hugna nga panahon sa iglesia ni Kristo din diha tawagon ang tao, dili si Jehovah ang giwali, dili ang Espiritu Santo ang giwali, bisan nagtuo sila niya na solamente si Jesucristo sa tanang dapit, sa tanang mga tao giwali nila, gisangyaw si Kristo ar ipaatubang nila ang mga tao diha sa atong Ginoong Jesucristo, dili diha sa Espiritu Santo o dili usab diha kang Jehovah. Ang pangutana, Brother, nga naman nga si Jesucristo mangyud ang ilang giwali, nganong dili man pwede nga gamiton si Jehovah o ang Espiritu Santo, nganong diha ra mangyud sa atong Ginoong Jesucristo ang ilang pagwali, nganong dili na si Jehovah o ang Espiritu Santo?
nganong dili Ginoong Jehova o Espiritu Santo ang ilang giwali rib tungod kay ang sukod nga gihatag sa Dios kanila sa mga tinun-an ni Ginoong Hesukristo mao lamang ang pagwali sa mayong balita ni Ginoong Hesukristo. Maong dili sila muwali o Jehova o dili pud sila muwali og Espiritu Santo. Niya atong pagabasahon sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13 ngadto sa 14 ingon nining nakapayag, apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod kundi sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios. Ingon nga sukod nga nagabot diha kaninyo. Kay kami wala maglapas sa among sukod, nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo. Kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo, dala ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Busa matinaw sukod nila pagwali mga kaigalaan, mga kaigsonan. Kang Kristo ra gyud ang ilang giwali, di sila pwede mawalig Jehova, di sila pwede mawalig Espiritu Santo. Kung sa yuta pa o sa kaektarya, di na pwede nga tunga o sa kaektarya o tunga, nangawat ka na sa dili imong dulo na o nanubra na ang imong yuta. Busa, ang ilang gyud pagwali kang Hesukristo. Karon Brad Deber, Brad Hernan, nakapakadaghan nga nagwali og Kristo. Ato na lang tugutan nga ang tanan nga nagwali og Hesukristo, puro sila tinuod. Pero sa atong panahon kay naamatas ikatulong hugna nga pagpamatuod sa Espiritu Santo unya ang katumanan ang atong magtutudlo sa pundok nga PBCM. Saon sa mang paagi mailusot nga adunay ikatulong hugna nga panahon mga mahal lamang tigpaminaw sa samang pagkaagi. Sa diya nga ipalusot sa atong Ginoong Jehova ang ikaduhang hugna nga panahon, gikat up niya ang wali nga Jehova. Nga naman, para makita meaning nga gipasabot nga aron mosunod ang atong Ginoong Kristo. In the same way, mao gyapon nga adunay pag-cut-off sa kapanahonan sa pagwali sa atong Ginoong Kristo para mosunod ang kapanahonan sa Espiritu Santo nga diya na pud pagwali. Moingon ang mga wala masayod nagpataka naman mo nga mga ministro sa PBCM kana kung dili ka pamatud-an. Unsay puriba nining atong gisulti nga aduna na po'y pag-cut off blood ron sa wali nga Hesukristo para mulutaw ang ikatulong hugna na pud sa panahon sa pagpangalaga. Okay, Reb, ni ang puriba rin. Akong basahon kining Biblia, gitawag maayong balita Biblia, Catholic Edition, pero Hiligaynon version kini. Mao ni mo puriba nga kining pagwalis ngalan ni Kristo dili magpadayon mawala kay di pa maong kahingpitan. Mao ning resulta sa tagna kaganina Reverend gibasa ta sa Isaias 28:16 bato sa pamagang gipahilaw na dito sa Sion unya ang katumanan si Kristo gisangiyaw giwali pero naay pasidaan nga gibasa ta sa tumoy kadtong motor dili magadali buti pasabot dili kay pahinayak kay kun magpahinayag ka magpabilin man sila sa pagpangalagad sa atong Ginoong Kristo di na sila ka abot sa dapit sa Espiritu Santo Sa pagpangalagad. yeah. Atong basahon ng priba sa sulat ni Pablo dinis unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 ang giingon. Kaya ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Mupos kog pagbasa rin nagiskod si Pablo nga doon na sila giwali nga pulong sang Dios pero matod pa niya dili himpit og kadtoy mawala or taliwan kay kanang taliwan sa atong pinulungan wala mana. Atong susihon, asa bagi pahinungod ni apostol nga si Pablo, kining pagwali nila sa pulong sa Dios nga matod pa niya, mawala kini kay di pa maong kahingpitan, kunya dunay mo puli nga hingpit. Kung unsa lugar sa matang sa pagpahinungod o kinsa ang gipasabot niya ng pagwali sa pulong sa Dios. Niya, sa pahayag gapon ni Pablo Reverend sa Biblia gapon, Mayong Balita, Biblia Catholic Edition Hiligaynon, din na kumubasa sa Roma, Kapitulo 10, versikulo 17. Ang gingon, gani, ang pagto nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios mo ilang giwali pero dili hingpit ug mawala nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Busa sa samang pagkaagi Reverend sa panahon kang Jehova aron mailusot ang panahon ni Kristo tagaag kinutuban ang wali nga Jehova. Sa panahon pud kang Kristo aron mailusot ang kapanahonan sa Espiritu Santo gitagaan pud kinutuban ang wali ni Kristo sumala sa pagpahayag ni Pablo kay katong ilang pagwali sa Mayong Balita mahitungod kang Kristo mawala kay dili pa dayto mao ang kahingpitan. Ingon niya na kasayon sa pagsabot mga malamong tigpaminaw. Moingon, nganong wala man ni sa ubang rilon? Siyempre, kay dili man sila tagiya.
ang tag-iya sa kamatuoran mo pud ang mopadayag. Nakaroon ang pangutana kung dili na iwali ang panahon kang Hiuba og ang atong Ginoong Hesukristo. Kinsa ba ang puli sa atong Ginoong Hesukristo, Brother Ber? Kay ang puli niyo ba sa diyang walaon si Kristo, sa diyang walaon na pud ang wali nga Kristo, kinsa ang mupuli? Lisod pong demonyo. Ni Areb, atong pagabasahon, litra por litra, nga ang puli ni Ginoong Hesukristo, matud pa sa pulong ni Ginoong Hesukristo, mao ang Espiritu Santo. Atong pagabasahon, sa kini nga Biblia, ang pulong sa Dios, matud pa dinhi sa Juan, Kapitulo 14, versikulo 26, ingon niini ang nakapahayag matud pa dinhi. Apan kun makagikan ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan. Puli kanako. Walay lain rin. Ang puli ni Ginoong Hesukristo, Espiritu Santo. Litra por litra, mabasa nato sa Balaang Kasulatan. Bosakon ang puli Espiritu Santo di modo nga kana na mo iwali gitag na ba nga may mga responsibilidad nga moali sa Espiritu Santo, Brad Hernan, sumala sa Biblia. O Reverend, gitagna ang priba atong pagkabasahon sa unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 12, ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kagulingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga buta nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinalagikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa, aduna nay mga taong magwali sa Espiritu Santo. Kinsa man ang katumanan, walay lain ang mga ministro sa PBCM. Sa pundok sa PBCM, mao ni ang pagwali na sa Espiritu Santo. Mao na nga dili ninyo mabati nga kami nagwali og Hiuba, nagwali og Hesukristo, kay ang sentro nga among giwali mao na ang Espiritu Santo. Pero wa magpasabot nga wa mi mutuoan ng Hiuba, wa mi mutuoan ng Hesukristo nga Dios. Gidiyos, pero may mga duluna o kapanahonan o utlanan mo nang sa atong panahon karon nga pagpangalangan diha na sa Espiritu Santo. Busa, mga mahal namong tigpaminaw, tungod kay daghan pa unta ang atong paghisgutan unta, pero tungod kay miabot ng mga oras, among gipanghinaot nga nalamdagan kamo niini sa mga kamatuoran nga among gipadangat kaninyo niining inyong pagsunod karon. O sa ngalan na lamang sa among magtutulo, Divine Master Tomas D. Iunisidor, o kini ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Iwinyo, o sa kalusab sa kauban o sa mga kauban nga ebanghelista. Kiniusab niyo igsoon Ebangelista Brother Dibs Rizabal. Kiniusab ang inyong isuon ebangelista Brother Rinaldo Pipi. O kiniusab ang inyong igsoon ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami ngayon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.